let children proclaim through every land, Hosanna to our King. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ni anata sa ikaunom nga adlaw nga nobinaryo sa atong kapistahan ni San Vicente Ferrer. Kinsa man ninyo dinhi ang perfect attendance so far, taas ang amot. Pwede na mo mga matay. Bitaw, nindot ng ato yung makompleto ang 9 days. So padayon tang magampo nga ang atong mga kaigsuonan, labi na gyud kitang mga Katoliko, musaksi gayod sa tinuod nga kinabuhi isip mga magtotoo. Ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsiging palit kato dinhing mga slots alang sa kalampusan ining atong mga proyekto o kalihukan, hatagan unta sa kalig-on sa pagtuo nga dili matarog sa mga pagtintal na ining kalibutan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita, makagagahom nga Dios, himoa nga magsangyaw kami sa gahom sa Ginoo nga nabanhaw. Kami nga makadawat sa pasalig sa iyang gasa, makaambit unta sa kinabuhing dayon nga iyang gipadayag pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang pundok sa mga magtotoo usara sa huna-huna ug kasing-kasing. Ug wala kanilay miingon nga siyaray tag-iya sa iyang kabtangan, kundili nagambitay silang tanan sa mga butang nga ilang gihuptan. Uban sa dakong gahom, ang mga apostoles nagsaksi sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus ug ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Walay usa kanila nga nakulangan. Kadtong may mga uma o mga balay nagbaligya niini. Ug ang halin gitugyan nila sa mga apostoles. Gibahin-bahin kini sa mga apostoles sa tagsa-tagsa kanila sumala sa ilang gikinahanglan. Ug mao nga si Jose, usa ka Levita nga taga Sipre
nga ginganlan sa mga apostoles o Bernabe, nga sa ato pa ang magdadasig, mibaligya sa iyang uma, ug ang halin niini, iyang gitugyan sa mga apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kasanag. Gibistihan ang Ginoo o gibaksan sa gahom. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon. O gibuhat niya nga malig-on ang kalibutan, nga dili gayud matarog. Ang imong trono nagabarog nga malig-on, sukad pa sa karaan, sukad sa kahangturan, mao na ikaw o Ginoo. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang imong mga balaod, takos gayod nga kasaligan. Ang kabalaan angay sa imong balay, o Ginoo, sa tanang mga adlaw. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdaigon ng Diyos, hallelujah. Pagdaigon ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo nga anaa kaninyo. Manahaw sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon kang Nicodemo, ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan
magpakatao kamo pag-usab. Ang hangin mohuros bisan asa kinibuot mo padulong. Madungog mo ang paghuros niini, apan wala ka mahibalo diin kinigikan o asa kini padulong. Ingon usab niini ang tanan nga mataw pinaagi sa espiritu. Unsaon man pagkahimo niini nangutana si Nicodemo. Sa Jesus mitubag, wala ka ba mahibalo niini nga inila ka man unta nga magtutudlo sa Israel? Sultihan ko ikaw, gisulti namo ang among nahibaluan ug nagmatuod kami sa among nakita, apan wala ninyo dawata ang among mensahe. Kundili ka motuo sa akong gisulti kanimo mahitungod sa mga butang niining kalibutana, unsaon mo man pagtuo, konsultihan ko ikaw mahitungod sa mga butang sa langit. Ug wala pa'y nakasaka sa langit gawas niadtong nanaog gikan sa langit ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing way katapusan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Ang atong i-celebrate nga birthday nakasintro gyud sa pagkatao nato nga dunay lawas. Giling niya imong tupad ina kanus imong birthday. Ibutang gyud ang tuig, ibutang yung tuig ba? Kay naarbay uban nato mingon akong birthday November 24. Unsang tuigay? Secret. Kaya ang atong gisukod-sukod, kanira yung birthday sa lawas. Pero di kita mo huna-huna, kanus ata na tao sa Espiritu Santo. Kanus amanta na tao sa Espiritu Santo, sa Espiritu. Pagbunyag. Pagbunyag. Kanya kaya ang atong sigihag hinomdom, kanira mang atong pagkatao isip na ay lawas. So ang ato sang pangandoy lawas nun. Sige ra sa taghuna-huna unsay gikinahanglan sa atong lawas. Moro kina nya ang ato sang saligan, ang ato sang ilhon nga importanteng mga tao, kanara sang makahatag nato sa atong lawas nun nga panginahanglan. Makahatag og kwarta, makahatag og kalipay sa lawas, kalami sa lawas, kahayahay sa lawas, security sa lawas. Ana, muna ang mga asawa magsalig sa bana, kaya ang bana kuno'y makahatag nilag security o kalipay. Nyag ang bana mutabok nagay sa silingan, tuan na, portinang sukua. Di ba? Lingi ako sabi mong tupad. Yung na kinsay imong gisaligan ron. Kinsay gisaligan imo aron ka malipay ba? Kay kanang imong gisaligan aron ka malipay, mausad nay makapaimpirno nimo kung tintalon ka diya siyawa. Oh, masuko man ka, mangigi man ka, makigpatay man ka. Kay mao ko na imong gisaligan. Di ba? Unya ko nang imong balay mo imong gisaligan, di inig-ingon nga gubon taning imong balay kay maagi anis karsada inigway dining. Patay tani, bayari ginagsakto, di mo bayaran, di ko na ipaguba, bahala nag national highway na, di ko na ipaguba, himuon pa na akong tindahan. Naman na itong nakitaan dire, uban. Kung ang imong gisaligan, ang imong trabaho, niya,
dili ka ma-promote, ang na-promote hinoon kadto hinoong imong gitan-aw nga dili angayan, ana masina na ka, sige na kag yaw-yaw. Kung ang imong gisaligan kwarta, nga naay mukawat sa imong kwarta, na makigpatay ka. Bisan kay ka ng utang, paninglon magay nimo. Di ba? Mauna sa unang pagbasa, ang gisaligan sa mga bag-ong magtutuo, katong tinuod nga nagtuo ni Kristo, katong natao na diha sa Espiritu, sa mas mga apostoles o sa ilang unang mga sumusunod, unsa may ilang gibuhat, ang tanan nilang mga kabtangan ilang gibaligya nya ilang gihatag ngadto sa simbahan na ilang gisugdan pagtukod unya wa na sila yung mga kabtangan nga ila, wa na'y muangkon kuno matud pa sa unang pagbasa nga ako'y tag-iya ani kung dili ang community na'y tag-iya. Kanindot ana kaning atong simbahan, kaning atong gisimbahan ron kisay tag-iya ani. Ha? Ginoo, mga parishioners. Ang tag-iya ani parishioners, online o territorial parishioners. Ngano man, kita mang tanan nagtampo ani. Wa gyud mo ingon dinhi usa nato, ako'y nagpahimo anang tanang bangko sa San Vicente. Ako'y nagpahimo anang retablo kanang tanang stained glass diha, ako'y nagbutang ana. Way usa nato bisag kinsa pang datua dinhi, way makaklaim. Ngano man, nagslat-slat ta ani. Di san makaingon ang usa nato, og di patungod nako kay porting dakuan ako gipalit nga slat. Di na maingon ana. Oh, yagyud paingon ana. Kay kasagaran diris na malit nga nahimong dako kay kantidad, mga labandira ang uban mga driver sa balhabal, ang uban taxi driver, ang uban manunopi, ang uban gani mga buta nga masahista lang. Ikaw nakatampo sa gamay makaglawas, pero ay lang pagpagarbo diha. Kay di sad ka katupong sa gihimo kaning mga sobra naman yung mga 300 million ang atong nadawat, dala na diyan ang kilid, makaklaim ka nga ikay naghatag na. Oh, ikatuloy sa liga ng imong gihatag, di ta kaabot ang kantidara. Ganang nabarog na atong kumbinto, nya ikaw ragi sa ligan, na butlang. Og mauna siya ang timaan sa bag-ong matao. Unsa man, dili na maghuna-huna sa kaugalingon lawas, kung dili ang lawas na nga mistiko ni Kristo, the mystical body of Christ, which is the church. Nga ako ug ikaw, unsa man, equal ang atong right. Ako ug ikaw magtinabangay, ang ako gikan nimo, nya kanasang imo nadawat nakatampo sa kuana. Pasabot wa nay tag-iya nato sa atong mga butang. Mo na ato dinhing meaning aning slat-slat nga haron inig kahuman sa event, way usa nato nga moingon ako gyud ato. Bisan sa hunahuna di jud ka kaingon ako gyud ato. Kay dako man kayo. Parehaning atong Holy Week o karon, ga-budget anig 6 million. Kinsa ninyo diha ang mopakyaw anita sa kamot? Kuan pa man ang atong halin kay sa DCHS mo man ni atong budget ani nahalinan patag 15,861. Naapay 14,139 slots na available, tag 200 pesos per slot. Kinsay mo pakyaw aning 14,139 ka slots. Duko-duko magay mo di sa madapat ana. Pero kani mahuman man gid natog palit. Mo palit tag 200 ang tanan na atong mga parishioners online o territorial. Karong pista ikasabado, hurot na ni. Gabi
purok night, sa kaning folk dance competition. Pag kaninduta gid tan-awon, nya matod pa ni Kap Victor o sa iyang mga konsihal, di gini maingon ani kung dili patungod sa budget nga gihatag sa atong simbahan. Ningon nga kung ubang kaila, lahi sa nang imo drida, imbis ikay mangayo sa barangay para igastos pista, ika naman o inihatag sa barangay para maghimog kalingawan. Nga pagtanaw na ko, nindot man kay silang performance, porting nindota ba? Nga pagtanaw na ko sa premyo, gigamayan raman kay ko. Nako, bahala, nagwa pa tumahalin tanang slot, akong gi-times to ang premyo Oh, times to. Niya ang kuan sa times 2 gyapon ang times 3 pamangani tingali ito ang consolation prize kay pertimang mao lagi pero dako na gito siyang ha o gunahon pero pasabot lang nako nga kanindot kung magkahiusa ta pila ko to kabog puno ko na atong grounds niya tagadinhi ra to mga purok nakakita ko ba nga pagkanindot ni siguro dyan ko nalipay ang ginawa ni Uwan man to sige raming payong nagsikog ingon San Vicente naaraman dyan kas babaw nabutang naman kadiha nagtanaw dyan kadire o imo gining palahuson ang Uwan mabungka gining community ha ning kusog-kusog manoon ito na nagpayong nami pagkapuy-puyan na sa kong kamot gapayong atong judge gatupad man niya siya may magsuat angag siya magpayong ako'y nagpayong niya nako gamay ra kay ning pag-antosa kaysa pag-antos sa Ginoo para maluwas mi antoson lang sa maluwas pagkataw-tawran nawa ang Uwan niya igog yung nabasa diya ano bang basa-basag jutay ba di sad mo linaw pagkatuang sa Uwan nahumad yung ilang sayaw-sayaw nga wa kay mo abog ang yuta para na dito pawa sa abog di ay haro nindot ilang sayaw hangtod yun na human wa na muuan makaingon ko nalipay gid aning Ginoo pasabot ang kalipay nga tinud-anay naa sa atong katilingbanong paghigugmaay mao na ang pagkatao pag-usab nagilingi ay mong tupad katulong lingi ina sugod karon pwede na kaadto matuog sa amo na oy kanindot unta ana ba kanang di na ta igihag balay halapang okay ra man ang mangural tingali basta ang imong kural dili paghatag og problema sa imong silingan dili sa pagpangangkon nga ako gid ni private property hilas kay tas tanan private property no trespassing unya moagi sa kangadto sa silingan nga di man to imong property magwa ka hilasi ana ako hilasan kay ko ana magsigibag pangigis balay pila ra na ka square meter imong dili pasudlan kay imo ginang property nya pila ka meters pila ka kilometro ang imong giagian nga dili na nimo property di jud ka kahuna-huna nga kundi pa ni sila wapan ni sila manghatag aning ilang yuta makahimo kami karsada dinhing maagian ug pariha pa ni nakog batasan nga magsigig ingong private property do na kami karsada nga gika sa south moabot sa norte no bisan na lagi ka nini padung stabla magsige ra gid unta taglakaw nya di sa kakalakaw kay di makapagion maugbok tas atong balay musamot nga wa natay kalipay suffocating kaayo og naradyo kasi inyong balay magtuyok-tuyok mura kag isda nga naasod sa aquarium ibon mang may layang lumipad matud pang Freddy Aguilar sa to kulungin mo at umiiyak makasumpay man day mong mga tawhana mo nya nganong magkulong man ka sa imong lugar kanang atong pagpangangkon nga ako ra gid ni maunay pasabot nga imong gipriso ang imong kalipay ang imong kwarta imo ra gyud
ang imong kalipay sa imong kwarta, imo rasad, sige kag ihap, balik-balik, sige balik-balik ihap. Ikaw ra gyud mo nalipay ana, nya makuhaan ganig jutay, ikarasay mabalaka. Sige na kag karatol, luuyan nimo no? Kana ra gyud imong kalipay, ipanghatag pa na nimo, ipamalit na nimo slot dire, daghan para ba kay palitonon na atong kumbinto. Kanang SBF dag ang atong halin 18,347 ka slots. Pero napay 41,653 ka slots nga available. Pakpaka na to ang namalitan yes. Na ini text na ako. Father mo palit ko. Ba't pila to yung ipalit? Duha man tingali to or tulo to ka slots. Tag 500 man eh. Nyaningo din siya, Father, dako pa mana ang imong balansi sa slot, palihog lang pader, ayaw naghunonga hangtod mahurot. Ana siya? Nakusos ingon ani paghunahuna ang tanan. Siya kay magtigom pasad ko pader, haron makapalit pa kog usab anang para sa kumbinto. Ay ginaghunonga ha, hangtod mahurot. Aw di ko ni hunongon, labi nagmahurot ni ugma. Di jo ko mohunong hangtod ni mahurot. Sige be. Ikaapat nga lingi be. Ing na di ta mohonong og palit ha hangtod mahurot ang mga slots. Ina. Ang wa mo lingi wa na mataw pag-usab. Ing na di kita mohonong og pamalit hangtod mahurot ang slots. Ang atos ang special slots, ang lugaw natay adjustment kay tan-aw namo nagkadaghan mang tao nag-adam nagkaduol ang pista. Di naman paigo ang duha ka kaldero among gitulo permi namang puno ngadto nya daghan mang magsigi na ladok-ladok kay wagi mi katilaw lugaw pa diyan nahotda na mi atong gitulo. So karon napun-an og 18 raman ta to, pun-an na mo 8 nahimong 26 nya niabot na sa dangatong halin og 20 ka slots. So unom na lang ka slots nga lugaw ang nahibilin, tag 3,000 kada slot, unom na lang. Palit pa mo ani di na mingaw kay tingog may nala na makapakaon mo lugaw sa mga mo simba o sa mga mag-perform. Unya ang atong litson nindot na ni siya kay 16 man to kabuok, 15 na kabuok litson atong nakuha. Usa na lay kuwang. Pag ilog ko mo palit aning usabe. Usa na lang ni kaslat. Karong adlaw kinahanglan ugma sold out na niya. Kalain mo nga to sa opisina. Tiksi dayon ko. Aron pader 15,000 raman ni atong litson. Gamiton ni nato diha og sa ato dinhing sa bispiras og sa pista. Atong gamiton kini mga litson ipuno nato sa atong mga sudan. Ingkanganong daghan man kay napader kay daghan man ang community, dako man ang community, pero sa ato sang pagslat-slat ani gamay rasad kay siya slat-slat man mga igsoon. Mauna siya ang tinuod nga gipasabot ni Kristo nga mataw ta pag-usab nga dili na ta lawas nga individual kung dili kabahin na ta sa mystical body of Christ. Og ang mystical body of Christ, ang lawas ra gyud ni Kristo ang makahatag og kalipay sa amahan. Matud pa ni Kristo, way nasayod og unsay tuas langit gawas sa nanaog gikan sa langit. Kasabot ang makalipay sa kasing-kasing sa Dios mao ang atong pagkasakop nining lawas ni Kristo. Kining katilingbanong paghigugmaay, katilingbanong kabalaan. Unya unsa may mahitabo, ang kalibutan musamot paglambo basta magsige na taghigugmaay sa usag-usa. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to atong tubag? Ang Ginoo hari
gibistihan siya sa kahalangdon. Kana bang usa na lay atong hari ang Ginoo. Karon daghan kitag mga hari, mo na naggubat na lang atong mga hari. Siging gubat kay hari ko diri, hari ka diya, patay tagkin sa gitinuod atong hari. Maggubat mga bungkag taway. Kana sa nasod pa lang na. Unya naman siya maghari-hari diha sa silingan. Ako'y hari dinhi. May sa tong usab saka hari sa ko dinhi. Mag-away sang managsilingan. Nya diha sod sa imong balay naa mo siya maghari-hari. Moingon sang asawa, ako'y hari. Moingon sang bana, ako'y hari. Naaway sa gyapon ang banag asawa. Nya diha sa imong kaugalingon, naa mo siya maghari-hari. Moingon ang imong kilay, ako'y hari. Moingon sang imong kaning kamot, ako'y hari. Kiskison tika. Mao na. Mag-away sad imong kaugalingon. Siging hari-hari, mabungkag ta. Pero usa na lay atong hari. Matod pa ni Kristo, kung iisa nako gikan sa yuta, pasabot kong patyo nako, anha pa ko makatigom og mga tao. Pasabot, dili ta magkahiusa, basta dili ta anda magpakamatay para sa usag-usag. Usbon ako ha, dili ta magkahiusa, basta dili ta anda magpakamatay para sa usag-usag. Okay, sa di pa ta manindog, lingi ay mong tupad. Ing na tanaw nako, tanaw nako, angay gyud kang pakamatyan. Ambot lang, wag yun isunod. So sige, nindog na ta. Atong himuon ang atong nobina ni San Vicente Ferrer. Mga igsuon, atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian ug katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon og puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa nobina. Palihog mangluhod. Ikaunom nga adlaw, pag-ampo sa pagpinitensya. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan, nga mibuot ka sa pagdayandayan kang San Vicente Ferrer nga manlalaban ko, sa dakong dayandayan sa bertud sa pagpinitensya, nga bisan sa tibuok niyang kinabuhi, wala siya makasala sa sala nga ikamatay, apan kanunay siyang nagpuasa, nagtukaw ug nagbudlay, sa hilabihang paglakaw sa pagsuroy-suroy sa mga kalungsuran. Nangamuyo ako kanimo, Ginoo, tungod sa mga pahanungdan ni ining panig-ingnan sa penitensya, nga baskugon mo ang kaluya ko, aron buhaton ko ang usa ka pagsakit sa lawas, nga igo nga ikapapas sa daghan ug dagko kong mga sala, aron kining ubos kong paghugas sa akong mga sala, mudangat diya sa imong Diosnong atubangan, nga putli ug ulay, ug mudangat usab unta ako sa paulayan sa langit. Amen. Usa sa mga milagros ni San Vicente Ferrer. Sa syudad sa Valencia, si Doña Blanca de Cordonia nabakol sulod sa siyam ka bulan ug wala na siya makalihok sa iyang higdaanan. Sa usa ka adlaw ni agi sa dalan sa iyang balay, ang prosesyon sa relikyas ni San Vicente nagpakiluoy ug nangamuyo siya sa santo ug sa takulahaw na ayo siya sa hingpit. Sa hilom mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining novena. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag,
Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Nga sila nga naghupot og gahom, madasig sa Espiritu Santo, aron mangulo sila diha sa diwa sa gugma ug sa pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Nga sa kanunay magbag-o ang atong kaugalingon diha sa Espiritu Santo, ug mutubo nga may gugmaon ngadto sa hingpit nga kahingkuran ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Nga kita nga nagsaulog ni ining santos nga Eukaristiya, magtinabangay uban sa gugma, nga magsalamin sa Santissima Trinidad, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Nga ang mga masakiton, mahatagan sa medikal nga pagtagad, pinaagi sa kamanggihatagon sa ilang kabanayan o kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. sa pangalan ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, magsadya diha sa mahimayaong pagkabanhaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Tanan, makagagahom ug maluluyon nga amahan, sa imong dakong gugma ug kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabos ug sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom ug makaluwas nga grasya ang imong bulahan ug maunongong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panig-ingnan sa pagpaambit sa iyang mga Dios nung gasa nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo ug mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining novena. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. kay magalampu ka nga tinuod, ug manlalaman ka manamo. Kay magalampu ka nga tinuod, ug manlalaman ka manamo. Kami San Vicente sa Diyos iampo, kami nga kanimo na naglaom. Kami San Vicente sa Diyos iampo, kami ang kanimo na naglaom. Ang Birhen o si San Juan Evangelista, sa wala pa nga ni mataw ka, kanamunan siya misan, sa pagkatao mo nga bulan.
sa kalipay ginabanto, sa kalipay himayang dako, kami San Vicente sa Diyos iampo, kami nga kanimo na naglao. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaing paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, pinaagi niining mga misteryo sa Pasko, magmalipayon unta kami kanunay ang walay hunong nga buhat sa pagtubos kanamo, mahimo untang hinungdan sa among kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matar. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nganha sa kinabuhing dayon ug alang sa iyang katawhan na ablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo god nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon ug ang amo nga kinabuhi na banhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-igon. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, Hosana sa kahitasan. Daingon ang dagat sa ngaran sa Ginoo, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan,
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans, kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu ganasa mga langit, pagdaigon ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, magtuman ng imong pagod, dinhi sa sa langit, ang kalanunamo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlawan. Upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasay mo kami sa mga nakasala ka namo, o dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inuluwa, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahugan, himaya,
sa kahanturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, ang panipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. We'll sing his praises, magnify the Lord. The angel of the Lord comes round those who fear his name, to save them and deliver them from harm. Though lions roar with hunger, we lack for no good things. No wonder then we praise him with our song. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. We'll sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. O Ginoo, dongga ang among mga pagampo, kining santos nga kasaulugan sa among kaluwasan, makatabang unta kanamo niining kinabuhia, o makapadangat kanamo sa kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos non nga kalipay. Unya mahitabo ra ni siya kung mataw ta pag-usab diha sa pagka espirituhanon.
o pagkasakop sa lawas nga mistiko ni Kristo. So salamat sa nakighiusa nato karon sa atong misa, ang atong mga pilgrims, Cofradia de San Vicente Ferrer, groups 1 to 3, ang atong love offering assistance, ang atong San Vicente Ferrer Parish staff, ang atong Divine Mercy, ang atong mga PIMAG, ang 2,000 Hail Mary, Knights of Columbus, ang atong mga FLA, ang Couples for Christ Choir, ang San Vicente Choir, ang Love of God Community Choir, ang Pablito Toong Well Drilling. Kanilang tanan atong ihatag ang masipang pakpak. Salamat sa atong mga pilgrims. Ang ato sang kuan karon singer, as usual ang atong aktibo kay dinhi si Brad Rene Montecalvo, ang atong salmista si Sister Emma Rosel, ang atong mga lectors Sister Edna Barusa o si Sister Lindy Kabahog. Nya salamat sad sa tanan ngaming himo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Sydney and Mrs. Venus Oniflor Juarez and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So, ang atong activity karong gabi inighuman sa atong Major Novena Mass sa alas 6. Doon natay basketball exhibition game between Ateneo versus UV adto sa atong San Vicente Barangay Gym. Niya ikaugma ikapitong nobina Merkoles ang atong activity mao ang Miss Tourism or Beauty Pageant adto ni sa Arcelo na sana gym, Arcelo Memorial High School. Inigpit sa 11 ika-8 nga nobina. Ang una natong activity ika-Huwebes mao ang Grand Foot Procession. Mao na atong himuon ang prosesyon nya naasay basketball exhibition game between UB and UC. Adto gyapon ni sa gym sa San Vicente nga barangay. Pizza 12 alas 5:30 mao ang blessing sa atong bag-ong kumbento nga pagkasaulogon panguluhan ni Archbishop Jose Espalma. Nya alas 6 ang atong Pontifical Mass with Archbishop Palma. Nya inighuman ana dunay concert ang Sweet Notes anhi sa atong grounds. Nya kaning tag 200 pesos ang ticket. So kung wa pa mo kapalit, pamalit na mo kay basig mahutdan mo ticket. Limitado raman. So bay-ubay tingaling tao anang panahona dinhi sa atong grounds. Ini kapista pohon ang momisa nato sa alas 10 nga Pontifical Fiesta Mass mao si Most Reverend Bishop Midifel Bilyones, usa sa atong mga auxiliary bishops. Nya human ana doon na dayon tay Barrio Fiesta diha sa atong parkingan. Ang mga chapels maghiusa o ang ilang barangay officials nya magdaa sila dihag pagkaon na sila mga tent o ang tanan nga mga tao nga muanhi anang panahona pakanon diha sa paniudto. Nya ang ato sang idonate dinhis sa atong parokya ngadto sa kada barangay ang itampo nato labing minos tagurha ka litson. Mo nang nahimo tong 16 ka litson ang atong giandam. Ano mura man mug nakakaog litson na nagluya naman lang mo no nga high blood. So na anong ato maning gibuhat pagpakita nga kita
usara kalawas ni Kristo. So padayon mo pamalit og slots, napatay daghang slots nga palitonon sa SBF dag tag 500 pesos, napay 41,653 ka slots. Ang atong paraspista mo ni atong paspasan tingalig palit, napay 14,139 slots kining DCHS nga tag 200 pesos per slot. Laom kay ko nga mahurot ra gid ni natog palit kay daghan kayo dinhing mga mahigugmaon sa pagpangalagad. Unya pahibalo sad nako nga ang Couples for Christ magpasiugda og Christian Life Program sugod karong Abril 20 adlawng Sabado anha diya sa atong FLA nga office. Kamong mga couples nga wala pa kaagi ani, nindot yung moagi mo ani kay makapadugang sa pagpalambo sa inyong kaminyoon. Unya sa Pitsa 21 dunay screening sa pagpangupiras mata adlaw ning Domingo adto dito sa San Fernando Rey nga Paris Pastoral Center dito sa proper Liluan. Namoy mga kaila nga ang mga mata murag apiki na di na kay kakita dadang adto. Dili lang ni para sa tagaliluan, apil na sad ang outside sa liluan basta makaadto lang mo. So alas 7 sa buntag, Pitsa 21 ang screening niya ang pag-opera tingali nangalig sa the following day ang pag-opera. Mga ekspertong doktor ang muhimo ni ana. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang santos nga misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ato na sang isinggit makatulo ang Viva Señor San Vicente. Viva Señor San Vicente. Viva Señor San Vicente. Viva Señor San Vicente. Masipang pakpak sa Ginoo ni San Vicente Ferrer. Magamahan kita karon, mga anak sa Dios, namulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.